tuloy na. So karon mga my loves, naginlo daw mi og kinilaw, nga tuloy. Ang tuloy karon ni dagsa na pud diri sa Plaridel. Tag 50 na lang ang kilo. Ayun dito may gismit gani ha kay baligya mi atong among tamarong nga gamay. Itagaan me og kilawon og sugbaon. So una dai ni oh. Kasi gabayad lang. Tuloy. Mari ko sa busil ito. Kani mo sugbaon. Kani mo kilawon. Kalingaw pa sila hinlo. Kapay tulaon unya paghapon. Ayun kakuha na mi oh. Bahalig na. Magsugba na tagsugod mga my loves kay kanarong orasa. Isunod og pitchel. Hey guys, palihok. Mga my loves oh. Ready na to ang kinilaw. Atong sinugba. Kinapot tay lumiyagan nga adobo, pinamala. So yun ang mga my loves, mga unta. Are! Kilaw. Kinilaw mga my loves. Wadyo makatapong sa presko nga isda den kilawon bitaw sus. Kanang karon pa bitaw ikuha nga isda den kilawon. Salamat dahil sa hashtag ano no. Amigo sa kumbana at taga Ismet. Kakuha man sila 8 kapom. Nakapanglungat sila sa ilang silingan. Salamat kayo ni Mukol. Ano ngalan? Salamat kayo ni Mukol Bune. Nakakilaw og nakasugba me. Sa mga may loves na yung mga unat ta. Mana na bitamig pangaon din. May sobrang kinilaw. Dayon. Na ako'y kamuti nga isugba ni. Uy. Ay hala, yellow man da ining akong napalit. Ay orange. Sinugba nga kamuti. Naunsa naman ni uy. Manimat. Tumo kayo. Humok. Na-overcook. Nataon na gud ng orange. Hindi ka ganang paon ng orange. Lagi orange man dahil ako napunit. Basta orange na taon. Humot din kamuti ba sa sugba no?